Man kamo. So karong adlaw nindot atong mga pagbasa, ang unang pagbasa og ang Salmo 110. Adunay kalambigitan, no? Nagisgot bahin kang Melkisedek nga sama sa anak sa Dios nga pari hangtod sa kahangturan. Si Melkisedek hari sa Salem og pari sa labing halangdong Dios. So ang tanan nga mga pari nga mosunod kaniya ordinahan sama namo nalambigit kanunay sa pagka hangtod sa hangtod nga kinaiya no sa pagkapari. Ikaw pari hangtod sa kahangturan. So ayaw mo expect nga mausab na. Mausab lang siguro ang pari kung kanang mo biya siya sa pagkapari. Pero ang iyang pagkapari, malagi na hangtod sa kahangturan. So ang kahulugan sa pangalan ni Melkisedek, hari sa katarong, o tungod kay hari masad siya sa Salem, hari usab siya sa kalinaw. Ang pari sa labing halangdon nga hari usab, no? Hari sa katarong o hari sa kalinaw. Pagkasama usab ni ini no sa tagsulat sa mga Hebreo ang pagkapari no sa anak sa Dios ang atong Ginoong Hesus. Kay gingon dinhi ang iyang pagkapari hangtod sa kahangturan ni Melkisedek gibase sa iya mismong istorya sa kinabuhi, walay nasayod o kinsay ginikanan. Walay nasayod na sulat bahin sa amahan o inahan ni Melkisedek o bisan kinsa sa iyang mga katigulangan ni may nasulat may tungod sa iyang pagkatao o pagkamatay. Sama siya sa anak sa Dios, sama sa atong Ginoong Jesucristo nga pari hangtod sa kahangturan. So ang atong Ginoong Jesucristo ang iyang pagkapari o pagkapari ni Melkisedek o ang pagkapari nga mga giordinahan sa mga giordinahan nga mga pari no sa atong panahon no sa atong simbahan no to be specific. So ang pagkapari nga dunay kinaiya nga hangtod sa hangtod. Busa makit-an dayon nato nga ang Salmo 110 mao kini ang iyahang kalambigitan, ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Ang atong libang pari nga mao si Jesucristo atong nadungog diha sa ebanghelyo nga dagan siya mga gihimo nga mga maayong butang, naluoy siya sa mga masakiton o iyang giayo sila no atong i-forward later. Pero mao ni ang Salmo responsoryo, ang Ginoo nagingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo, hangtod ang akong himuon ang imong mga kaaway nga tumbanan sa imong tiil. Ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melkisedek, ang sitro sa imong gahom ibakyaw sa Ginoo gikan sa Sion, paghari diha sa taliwala sa imong mga kaaway. So ikaw pari sa laray ni Melkisedek. So sa karaan, si Melkisedek mao na ang pinakapari o sa Bagong Testamento, ang Ginoong Jesucristo mao atong labang pari o mosunod ang mga pari nga giordinahan. Kung atong tanawon mga igsoon o ato ilambigit pod sa atong kaugalingon nga mga misyon sa tulo ka pilo nga tahas, kita usab mi ambit ni ana pinaagi sa ang tanan, pinaagi sa pagpuyo o kinabuhi nga maampuon. Apan nakalambigit usab ni ana apil ang pagkahari, pagpuyo og matarong kinabuhi, righteous kingship or mahimo kitang mga matarong nga mga tao sama kang Melkisedek, hari sa katarong og pagkapropeta. No, ang pagkapropeta pagsangyaw sa maayong balita, pagmantala no sa kaayo sa Ginoo sa iyang kaluwasan ngadto sa tanan. So dunay kalambigitan ang pagkapari sa Ginoo ni Melkisedek og natong tanan giordinahan og mga
katawhan sa Dios. Kitang tanan gitawag sa pagpuyo sa kinabuhi nga maampuon. Go forward ta. Diri sa ebanghelyo, ang atong Ginoo naglagot sa mga Parisiyo, no? Atong mga nagsigig pamantay kung unsa iyang sayop, kay aron do na sila ikasumbong batok niya. Pero nagtanaw po siya sa ila, naglagot, naguol, duha ka buok iyang gibati kay ano man yung matawhana, kada bitaw masuko as tao kay kanang murag di gyud siya maminaw, nagi iyang kaugalingon ba, no? Pero at the same time sige kag tanaw sa iya, maluoy pug ka ba? Kay tungod dili maminaw, di gyud siya mausab, no? Og ang kaluoy nga kanang usaw na lagha no nga di man gyud siya mausab, di gyud siya makadawat og unsay bag-o og unsay grasya sa bag-o, pagkabag-o sa kinabuhi. Pero ang Ginoo nagsuko siya, naglagod siya, at the same time nakafeel po siya og kanang kaluoy. Nakasuway mo yana nga masuko mo niya naluoy sad mo. Pero kasagaran ko masuko, murag wa nay lugar ang kaluoy kasing-kasing, puro sa nagkalagot, kapungot ang nasa suod, di ba? So ang Ginoo bisa napungot siya, na-feel po siya nga naluoy siya ni mga tawhana. Lesson na siya no? Lesson siya i-experience. Kaya kung masukuta, murag malumos naman ang atong kasing-kasing sa kapungot. Tinood ako gisulti. Uy, may tubag. Kana bitaw mag-hysterical na sa kasuko. Murag nalumos na ang kasing-kasing sa kapungot. Wa na'y lugar ang pagkakalma, ang pagkaluoy. Na? Pero ang Ginoo, naa sa kapungot, iya po gisudlan o kaluoy ang iyang kasing-kasing. Ingana ang Ginoo. Musa iyang hiayo ang tao nga kuyos o kamot. So whether we like it or not, ang Ginoo makakontend siya sa iyang kapungot. Makakontend siya sa unsay naa sa iyang kasing-kasing. Pero tataw og klaro nga mag-unag yun ang iyang gugma, ang iyang kalumo o kaluoy sa iyang kasing-kasing. Tungod kay makita nato sa iyang pakiguban sa mga tao, maghimo gyud siya daghan mga maayong butang. Kini mga maayong butang iyang gihimo, pag-ayo sa mga masakiton, pagbabalik sa pananaw sa mga buta, pagpalakaw sa mga bakol, pagpasulti balik sa mga amang, o paghingilin sa mga yawa, mga buhat kini sa iyang gugma, kalumo o kaluoy. Diya sa atong pagkanungog mga igsoon, ining pagkakatingalahan sa kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo, kung kita nakasinati ini no, sa atong kinabuhi, sa iyang dako nga kaluoy, kalumo, gugma, sa iyang pasaylo, kita usab gidapit nga kanang ato po na siya masunod, no ato masunod. Hinaot na masunod nato ng usa sa akong gipagandoy nga masunod nako nga makontend nako. Makontend nako ang akong kasuko, kung masuko ko. Kay kasagaran gyud nato dili na ta mapungan kung mapungot na ta. Na? Pero ang Ginoo iya gyud na content, may kaluoy gihapon siya. Amen. Padagutindog. Giluwas kita ni Kristo